Mayong adlaw, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini na usab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Oktubre 17, 2025. O karong adlaw usab atong nga gihandom si San Ignacio sa Antioquia, usa ka obispo sa Antioquia ug siya usab usa ka martir. Ngigsuon kini bitang lugar nga Antioquia diin si San Ignacio nahimong arsobispo, historical o significant kaayo labi na kanatong mga sumusunod ni Kristo kay matod pa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 11 bersikulo 26 dinhi sa lugar sa Antioquia gitawag ang mga sumusunod ni Kristo, gitawag pinakaunang higayon nga sila gitawag nga mga Kristiyanos. Agin mga igsuon, ang santos gatong gihandom karong adlaw si San Ignacio nga taga Antioquia o obispo pod siya sa Antioquia. Unya kining lugar nga Antioquia, historical ug significant kayo nato mga igsoon kanhi Kristo kay dinhi sa maong lugar unang gitawag ang mga sumusunod ni Kristo as Christians or Kristiyano. Na atong mabasa diya sa buhat sa mga apostoles, kapitulo 11, bersikulo 26. Ngigsoon na ning adlaw nga Biyernes usab, ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga nagasaulog silang birthday. Well, belated nga birthday greetings ngadto sa mayor sa Dakbayan sa Osamis, si Mayor Sam Fuentes, ug usab belated nga birthday greetings ngadto sa mayor usab sa Dakbayan sa Tanggob, si Mayor Ben Kanama. Silang duha nagasaulog silang birthday kagapong adlaw, no? Adlaw nga Huwebes, Oktubre 16, atul usab sa kapistahan sa Birhen sa parokya sa Birhen sa Santos nga Rosario dira sa Dakbayan sa Oroqueta. Busa ngadto kang Mayor Sam and Mayor Ben, belated happy birthday kaninyong duha. We pray to God that God may continuously shower you with His blessings, may give you strength as you continue to serve the people of God sa inyong pagpadayon sa pagpangalagad sa katawhan, sa pagpadayon sa paghatag og mga batikang mga serbisyo diya sa katawhan aron nga ang katawhan sa Dios diha sa Dakbayan sa Osamis ug katawhan sa Dios usab sa Dakbayan sa Oroqueta makasanati gayod sa gitawag nato nga kinabuhi sa pag-asenso, nga kinabuhi sa kalinaw, kinabuhi usab diya sa pag-ampo ug alam na gyud ang gitawag nato og kinabuhi diin ang tawo gayod hinay-hinay nga makalingkawas sa gitawag natong kalisod sa mga pipila sa mga kalisod sa kinabuhi. Ako usab nga pagtimbaya dining adlaw nga Biyernes mga igsoon ko ni Kristo ngadto sa tanan nga mga miyembro sa Bible Apostolate, ilaban na gayod ang Bible Apostolate Coordinator dira sa parokya sa Oroqueta, sa parokya sa Birhen sa Santos nga Rosario, ang ilang coordinator. Ate, happy good morning, no? Mayong adlaw kanimo karong adlaw. Maigsoon ako usab nga pagtimbaya gayod pod sa tanan gayod nga mga parokyano dinhi sa Bonifacio. Salamat gid kayo no sa inyo ang suporta, tabang, finansyal, mga pagkaon apil na usab ang inyong kusog ug panahon. Salamat kayo ni ana sa inyo ang paghatag niining mga butanga tungod kay nahimo gayud nga nagmalampuson no ang gipahigayon nga clergy meeting dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer ni adtong October 7 ug 8, 2025, adlaw nga Martes ug Miyerkules. Nagmalipayon gayud atong mga kaparian, nabusog usab sila ug nahimong nagmalampuson ang amuang monthly clergy meeting. Ako usab nga pasalamat gayud pod sa tanan nga parokyano dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa inyo ang gihatag nga tabang, paghigugma, pagmahal ngadto sa
ngadto ngani kanamong mga kaparian ilabi na gayud sa inyong pagtabang usab sa tuang tinuig nga kalihukan kining sugong alang sa healthcare sa mga kaparian. Salamat kaayo ang ato ang natabang ato nang gihatag didto sa parokya didto sa chancery sa Ozamis o kini siya dako na kini siya og tabang alang kanamong mga kaparian. Busa kaninyo daghan gid kaayong salamat. Ug ako di usab nga ipahibalo before ko mosugod sa pagpumalandong, ako ipahibalo nga atol sa pagtubag nato sa panawagan sa tuang halangdon nga Arsobispo nga magpahigayon kita og novena alang sa mga kalag sa purgatorio dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer. Magpahigayon kita sa novena alang sa mga kalag sa purgatorio nga ato usab ubanan diha sa Santos nga misa. Busa magsugod kini karong adlaw nga Huwebes, sunod semana petsa 23 Oktubre 23, 2025. Magsugod kita sa novena alang sa mga kalag sa purgatorio o ato usab kining tapuson diha sa Santos nga misa. So sa parokya, ang ato ang novena magsugod 5:45 sa buntag. Kaya ang atong Santos nga misa or 5:30 masayo. Kaya ang atong Santos nga misa alas 6 man sa buntag. So ang pamaagi na mo niini diri sa parokya kay gibay sona na mo ang sponsors. So matag adlaw na ay sona nga naka-assign niini, nakahibalo na ang halos tanan nga mga sona tungod kay dinhi sa parokya nagpahigayon man pud mi sa panaw sa among patron atol sa pagpangandam namo sa dako namong kapistahan karong Disyembre 2, 2025. O sa panaw sa kapilya, matag kapilya, gipahibalo man kinsa ang mga sponsors nga mga zona. Busa akong panawagan sa tanan, sugod 23 hangtod sa November 1, magdugo kita dinhi sa parokya, atong iampo ang mga kalag sa purgatorio, atong iampo ang atong mga mahal sa kinabuhi nga nahiuna kanato. Kay sila ang atong mga pag-ampo, labi ang atong mga pagpamisa, makatabang gayud aron nga mas madali ang ila ang pag-adto sa langit. Aron nga ang Dios nga nakadungog sa atong mga pangaliyo ibayaw gayud ang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ngigsuon, ning adlaw nga Biyernes, arita sa atong ebanghelyo. Ang atong pagkakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tawo nga nagpunsiso kaniya, ug tungod niini nagtinumbanay na sila, mingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an. Pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseyo, nga mo ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag, ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit, madungog diha sa hayag. Ug bisan unsay inyong gihunghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo nga mga higala, hayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tuk-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan wala usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ngigsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ining adlaw nga Biyernes ang atong ebanghelyo, atong ikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 7. Ngigsuon kita no hilig man kita og mga salida ba, mga salida, mga movies. Unya sa mga movies napunay mga actors, no, mga actors, mga actresses, tanan nga na nalambigit sa maong salida. Unya ang mga actors and actresses, they portray something nga in connection sa movie. So ang ila ang role kay in connection guys sa movie. It's either pwede nga sila ang main actor or main actress, or sila baka ang kontrabida, or
friend baka sila sa aktor or mao ni mauna or na ba sila'y kanibitahong important or significant nga role diya sa pagdagan sa maong salida. Unya kini mga actors of actresses sama sa kong gingon nga nagportray sila something nga which is not the real person. I mean nga nagportray sila og usa ka role nga dili siya mao sa realidad. Meaning to say nga, for example, ako, no, si Father Emma, niya mo na usa ka salida mahitungod sa atong ibatag og kanang mga detective nga mga kanibitawng kind of movies, intense, no, suspense nga mga kind of movies. So I portray something nga dili si Father Eman, meaning dili sa maong realidad kay movie man siya, especially kung mga movies nga kabitong product of fiction of man's imagination, dili siya nga documented nga mga movies. So I portray something nga dili siya mao ang ako ang pagka kanabitong ako nga dili siya connected sa realidad, meaning to say nga separated siya sa realidad. Ako ning gisgutan mga igsuon kay dili magod sa ebanghelyo gisaway ni Kristo ang mga Pariseo kay sila magod mga tigpakaaron ingnon. Unya kani bitong tigpakaron ingnon sa English, hypocrisy, it comes from the Greek word nga which means actor. Kuso kung actor ka, nagsulob ka og lain nga kanay bitawng kanang hulagway, lain nga role which is not you in reality. Dili ikaw mao kana ang giportray sa pagka-aktor. Kay actor ang iyang giportray in connection man sa movie, not in connection sa reality. So mao na siya ang hypocrisy. So meaning to say, kung kana siya ang root word sa hypocrisy, which means sa Greek word, which means actor, meaning to say nga ang mga Pariseo saway sila ni Jesus kay mga aktor sila. Unya kung aktor sila, they portray something in the community nga dili di ay sila. In other words, ang mga Pariseo nagsuot sila og mga maskara. Nagsuot sila og mga maskara. Nagsuot sila og maskara in order nga ang community mo perceive nila nga ay ingani day sila, mga maayo buutan di sila. But in fact, behind that mask worn by the Pharisee, nadigto ang gitawag ang gisaway ni Kristo nga maot nga kinaiya. Kita usab mga igsoon ko ni Kristo sa itong kinabuhi, naputay mga maskara. Usahay, nagsuot po ta og mga maskara. Usa siguro sa mga maskara, kanibitawong maskara sa malipayon nga nawong. Maskara sa nagngisi nga dagway. Maskara sa sadya nga tawo. But deep inside this mask of smiling face resides a painful reality. Usahay, iportray na to sa katilingban nga malipayon ta. Pero di ay puno na kayo tas mga problema. Kung atong ebanghelyo karon naghagit ka nato nga we remove that mask. Kana bitawng kung unsay atong especially sa atong pagduol sa Ginoo. Dili nato ingnon nga Lord, salamat kayo kay malipayon ko karon no. Atong isulti gyud tanan sa Ginoo, atong isugid tanan sa Ginoo nga dili ta magsuot og maskara in front of the Lord because the Lord knows everything. Gani sa ebanghelyo mingon diri nga ang tanan mabutya kayo diyas kahayag. Kay ang Dios nasayod man sa tanan. Bisag kung sao nato og suot og maskara, pagpakita sa atubangan sa Ginoo nga kita malipayon, kita kusgan, pero ang Dios nasayod. Ang kita na di ay gikapoy. Kita na di ay nawad-an na og paglaom. Kita na di ay nagproblema na sa kinabuhi. And so, mga igsuon, first point, remove that mask. Especially usab sa atong pagkirelasyon ngadto sa atong isigatawo. Na atay mga maskara nga atubangan nila, daygo nato sila. Ato sila nga kanabitawong sweet words ang ilaang madungog gikan sa atong mga baba. But kung wala na sila, we remove the mask and then ato na silang sugdan og libak. Ato na silang gilibak. Sukwahi sa unsay atong gisulti when naa sila sa atong atubangan.
Di ba mga igsuon, kumun gikaayo ni siya nga maskara sa kinabuhi. So mga igsuon, dili ta magpaka-aktor-aktor, dili ta mahimong pariseyo, dili kita mahimong tigpakarong ingnon. We remove this mask, especially sa pong pagkirelasyon sa Ginoo. Unya ang mga maskara pod nga atong gisuot sa atong pagkirelasyon sa atong isig katawo, ato usab kining kuhaon. Kay dili man ni siya maayo, tigpakaarong ingnon man ni siya. Kung sa termino pa sa kalibutan karon, sa atong panahon karon, fake news man ni siya. Dili legit. Fake. Imitasyon. Dili original. Kunya kung dili legit, kung dili original, kung fake, baratuhon. Cheap. So dili ta magpakabaratuhon mga igsoon kada ni Kristo, because we are precious. So dili ta ni anang magsuot og maskara, dili ta nang fake, dili ta nang dili original, dili ta nang dili legit, especially sa pagrelasyon sa Ginoo ug sa atong isig katawo. Let us be authentic, let us be true, let us be sincere. Kay kung kita dili sincere, kung kita dili authentic, kung kita dili true, then we are fake, not legit, baratuhon. Second point mga igsoon kada ni Kristo. Nin nga tuang mga pagbasa karon nga kini ba tong giingon diri ni Kristo nga iyang giwarningan ang iyang mga tinun-an, iyang giwarningan kita usab karong adlaw nga magbantay kita sa igpapatubo sa mga Pariseyo. In other words, mga igsuon, kini magong igpapatubo, yes, no? Alang sa mga Hudiyo, it signifies corruption manggod. Mabinang sa Last Supper, no? The bread used by Jesus, unsa man, unleavened bread. Bread, pan, nga walay patubo. Kaya kung naay patubo, sa kultura sa mga Hudiyo, kini it symbolizes, or ang yeast, sa perspective sa mga Hudiyo, sa POV sa mga Hudiyo, kining yeast symbolizes corruption. Muna nga unleavened kayo ang gamiton binadiha sa mga ritual sa pag-ampo sa Dios aron nga free from corruption, without stain of corruption. So gibantayan kita ni Kristo nining maong pagpatubo nga mao ang corruption. Pero subo kay mga igsuon, no? Nga sa atong kalibutan karon rampan kayo ning corruption. Dili lang sa known naman kayo, tumikan sa tuang news, kaning corruption diha sa government. Makasubo kaayo, trillions of pesos nga nangawala. Pero kung ato bitong palawman, kining corruption, palapdan ang yang scope, ang matud pa sa tuang arsobispo, ang corruption, magsugod man po diha sa panimalay. Magsugod usab diha sa working place nimo, sa imong office. For example, kung ang time in alas 8, pero mo time in kaog alas 8:30, unya dito sa record imo ang manipulahon, himuon nimo alas 7:30 imong time in, where in fact sa oras ning time in ka 8:30, that is corruption. Kung sa atong pagpamaligya usab matud sa arsobispo, maligya ka diha sa merkado, unya butangan nimo og gamay usab ni ibutang sa kiluhan aron nga mas muuswag, mas mutaas gamay, mas mudako ang kilo. So pagtimbang ang ni-appear sa katong kiluhan usa ka kilo, pero di ay kato siya naara sa mga atong ibutang og 3/4. So gamay ra ang nakuha sa imo, pero ang gibayran sa ning palit usa ka kilo, and that is corruption. Kung ito paging palapdan, ang ilabi na sa mga estudyante, ang pagpangupya, ang dili pagtuon, that is corruption. Ang magsalig lang sa AI, tanan natong mga buluhaton, mga project, mga reflections, apila po diya ang pag-construct og personal prayer, kung ato kini siyang isalig tanan sa AI without using our brain, our critical thinking, our intelligence, that is corruption. Kung kita usab diha, naa kita na-assign sa panudanan, sa eskwelahan man kaha, sa government, or sa ato ang grupo, kung kita regular or frequent ang atong pagkuha og kwarta without nga kanang wala siya nag-reflect diya sa record, na that is corruption. So mga igsoon, kani atong bantayan.
Kay si Kristo nag-ingon sa Ebanghelyo, magbantay kita sa mga igpapatubo. Yeast, sa perspective sa mga Hudiyo, yeast symbolizes corruption. And so we are reminded by Jesus today, likayan gayud ang tanang matang sa korupsyon. Because this is not kanibitong dili siya timailhan nga naang presensya sa Dios. Kay kung naang presensya sa Dios, kung gi-welcome nato ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi, kung kini atong gidawat, then wala gyud untay corruption. Kung dili kita honest, that is also corruption. So ato kini bantayan ng igsoon ko ni Kristo. And so the remedy, be honest. Matod sa to Ebanghelyo, live in light, not in darkness. Dwell in the light of God, not in the darkness of the devil, of the evil. Kay, sama sa kong giingon diri sa parokya, we would rather live in the tiny hut of God than dwell in the humongous mansion of the devil. Mga igsoon, din nila kukutob sa akong pagmamalandong karong adlaw. 2 points ang akong i-share ninyo. Una, the Pharisees were being criticized by Jesus tungod kay sila tigpakaron ingnon, tungod sila mga aktor, nagsuot sila og maskara. And so kita gihagit to remove the mask. Dili kita mag-aktor-aktor diya sa atong pakigrelasyon sa Ginoo, sa atong pakigrelasyon usab sa atong sigataw. Let us be sincere. Kuhaon nato kini, let us be transparent in front of God and in front also of our relationships between our brothers and sisters. Second point, mga igsoon, atong bantayan ang igpapatubo na sa perspective sa mga Hudiyo, it symbolizes corruption. And so, let us avoid any form of corruption, whether in family, in our workplaces, in our relationships with each other, in our tasks, in how we deal with others. Let us avoid this corruption. Okay. Magamay or madako, kung siya corruption, it is still corruption. And siya sala. Ngigsuon, ang maayong balita nga maong pulong sa tong Ginoo, angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy andiya sa tong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Ngigsuon ug man-usab kita magkatapok mamalandong sa pulong sa Ginoo diha sa Ebanghelyo nga atong paningkamutan nga i-apply sa atong kinabuhi karong adlaw. Uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misamisnon nga beren sa kota, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li sempre bendiga.